Ang atong topic for today is about LDR. Hello, good morning mga ka-friendship. Maayo nga buntag ka natin tonight. Maayo nga lunes nga kabuntagon to everybody and welcome sa ato nga live for today para sa ato nga online class sa mga boring at walang ginagawa sa buhay. Kumusta? Balik ka pamilya naman po tayo mga ka-friendship. Today is Monday, January 4, 2020. What is a brand new day pero a little bit makulimlim ang kalangitan ngayon. Parang ayaw nilang mag-live ako May galit ba kayo sa akin? Kakaloka kayo. Volume muna tayo. Sige, para mas malakas ang tama. Adjustin pag may time sa mga volume. Alright, so sige. Adjust muna natin mga ka-friendship para maligaya ang ating bagong taon. Volume na daida. Hindi ko talaga alam itong mga ganito Alright, so maayo nga good morning. Maayo nga good morning sa tanan. How's your Monday morning? I hope from praying that you're as beautiful as me. Ang gandang walang katulad. Ang gandang pinag-aagawa ng mga kalalakihan. Ang kagandahang minsan ang nablatter. Ang kagandahang minsan ang na-behind bars. At ang kagandahang nagpapatigas ng malalambot na puso ng mga kalalakihan. So once again, good morning sa ating mga friendship. So at this time, before tayo proceed sa atong topic for today, mabasa sa mga people like a greeting. So ang atong topic for today is about LDR. Kasi naka-experience na yung LDR, mahirap talagang LDR. Kasi magkalayo talaga yung L, D at saka R. Anyway, maayo nga good morning at hit-it. Kagandahang na ghosting. Diana May from Amlan and family. Rainy Mandy, Ma'am Ellie, correct. Murag nakabalod yun yung langit na uga na kay Kudring Dapita. Murag kabalod siyang dugay na jukod. Wala katilaw. Maugyod nga, iyagong ipabasa ang kalibutan. Melo June Caliora, hello madam. Ako Ma'am Ellie, LDR. Kamu kang usay minig LDR. Lalaki. Daling remedyohon. Lalaki daling remedyohon. LDR. Ano mga bagong functionality? Layo diri. Emerly Araola, hi kanimo, mga good morning. Ayan, good vibes mo tayo mga ka-friends, ba? Marianita Tubog Himo tayo na Ma'am Ellie, paita ng LDR. Oo, pait yun ng LDR kay panalagsa na ka makatusno. Pwede kayo kang resistensya, pwede yun ko Madam Jam. Diba? Ang sao na lang, pero sakit na kayo kung bagta kay gagabi Daw di namin mahunong usayaw. Belated happy birthday sa among birthday celebrators si Madam Annabelle Cafino. Ang sa amo ang official documentarist, photographer, name it, the one and only. Madam Jam Carmel Simafranca, siya talaga ang may passion in photography. Arms Putis Legaspi, Happy New Year. Rosiana Arms, salamat sa 50 stars sa Dingkong. Praise Azigeri, salamat kayo sa mag-share sila mga stars, no? So ang atong topic for today is LDR. Nganong lahi man ang LDR? Grace Shield, Ma'am Ellie, watching here in Miami, Florida. Sa na ningon nga, shout out ko Ma'am Ellie, murag gwapa ka kaayo ron. Ay pulbo sa ni Rinalin. Ayaw jud paila adrenaline, lahat ng iyong nakikita ay pawang katang isip lamang. Shout out kay Ma'am Annabelle Cafino. Thank you last night. Enjoy kaayo, correct Madam Carmel. Ako ugong gi-capture, gi-edit, yun ako ang imong gi-document. Wala ko nalipay kay Blard. Gahulat kong almost 2 hours, unya ending Blard. Alright, so kung doon na may mga ganahan nga i-share, kung naka-experience mo kabahig LDR, kung doon na may mga kasakit kabahig LDR, kung doon na may mga personal gyud nga opinion kabahig LDR, dire, ipasupot na tanan, no? So, walay sakto, walay tarong,
tanan atong dawaton sa ating program for today. Just for everybody to be happy. Alam mo naman, happiness is our goal in every life. Huwag malungkot mga ka-friendship pag hindi masyadong maganda. Oo, makakuha na siya. Musamutaan na og kalatay itsura. Valdemar Marianita from Canada. Hi kanimo, madam. Shout out ko. Jason, AG Key. Ma'am Eli, lahigid ang LDR, Ma'am Eli. Samot nagtinuig kang dili makabalik sa imong pamilya. Eddie from Malay-Balay Bukidnon. Hi kanimo, Eddie. What will you choose? Love or career? Ay nako, si T.S. Rogel. Malayo ka po sa topic natin for today. Ang topic is LDR. Which means lalaki daling remedyohon. Carla Escalante Navarra, Kit Kat Milon Hamosmois. Ma'am Eli, kanang LDR, Ma'am Eli, maog yun na siya'y usahay makaingon nga magkalabuan. Para hindi kayo magkalabuan, tingnan mo ng maayos. Para iwas labo gana problem. Ayan, siya. Pa-shoutout dito sa Davao de Oro, Ma'am Eli. Hi kanimo. Maribel Graffin, Dang Saada, J.I. Ozalia, Rosalie, Terry Elation Kirol, Aya Nicole Gonzaga Jr., Julie. Pa-shoutout sa taga Hong Kong, Ma'am Ellie. Kanino mga taga Hong Kong for sure. Daghan kong LDR di ha. Aya Gonzaga Jr., taga Talikod, Samal Island, Ma'am Ellie. Sa aking pamilya sa Cagayan, gikan ka na kang Chloe. I enjoy watching your live, Ma'am Eli. Salamat kayo sa nga tanano sa nag-enjoy. Hi, Napville from Santa Catalina. Salamat sa 35 stars. O si Roxanne Tuville, o sa iyang baby, o sa iyang family. O kang Ma'am Jack diya sa Canada and friends. I'm hoping and praying that you are doing great for today. LDR is not easy kung LDR is not easy, pero kung naipagsalig sa usag-usya, kaya ragi kang kang just danghag. Oo, makaya naman ang LDR. Basta namin pagsalig sa usag-usap. Pero di dyan malikaya na. Ako'y panintal, no? Hi, kang Madam Rufina Adler. Hello kanimo, Madam. Happy Monday kanimo, Roxanne. Kung sagot ng LDR, kanang LDR, Roxanne, is lalaki daling remedyohon. Sa mga lalaki nga LDR, padapin mo mga babae. Kata Ma'am Eli, ang kadaghang nag-ghosting. Ay, daguti kandila. Para di na mabalik ng mga kalag. Oh, kung pamisa naman ang mga kalag ng mga ghosting, no? Inday Padilla Coizon, Madam from Jinson, hello Ma'am Eli, Maria Lisa Cortez Iarte, Ritzel, Happy New Year. Watching from Hawaii, hello sa mga taga Bukidnon. Manuel Baligasa, pa shoutout ni Bruce Nero Kirit. Ayan, sige, padayon sa itong mga shoutout mo. From Pundol, Balamban, ano ito friendship nga si Edwin Labastida. Dili lalim ang LDR, Ma'am Eli, labi nagpagbiya ni mo, walay klaro. Hi, Claire Pinson from Maryland. Tinuod yun na dapat pagbiya ni mo, no? Gikan ka sa Pilipinas, balik ka sa iyong naso. Dapat nakafix ang mga problema. Oo, tanang pilirmahan na, permahan na. Hi, Joe Wings. Kaya kaso magbulag mo, ready na. Trexie Dopi from Texas. Alervage Levido Alon from Oroqueta. Team Drawing. So, muna ka na mga sugilanon sa LDR. O binuang Ma'am Aileen, ila na lang na sila na lang magkahibalo. Gikan ka na kang Ning Gregorio. Tarong ako no, ma'am. Ning Gregorio Elton. LDR, lalaking dili remedyohon. So, walay labot ang mga babae, ani, madam. Walay labot, ani sa arte at walay labot. Exclusive na sa mga boys. John Ray Paharan, shoutout sa akong family na po. Alicia Bohol, Guaps family, Richard Gador, RJ, Marianita, Tubo, LDR. Layo, diriron. Layo, gyud kaayo, no? Kana bang ma-action taghot, oy. Walay mo hapoy-hapoy. Pait, gyud kaing sugilanon sa kinabuhi. Hi, Madam Giselle Ireland, diya sa Canada. Sa imong best friends atong inahan sa mga bituon nga si Madam Ethel McGraw. Shoutout sa mga teachers sa Bagakay Elementary School, Ma'am Eli, especially Ma'am Helen Credo. Naninuod jud og print. Thanks, Ma'am Eli, more power to you. That's coming from Glenda Evangelio. Labrisio, lisod ang LDR kung wala kay uyab, Ma'am Eli. Muna po na ron. Ako kasi kung hisgot og LDR pero wala ako'y love life. Love life pero wala na ako during dapita. Hi to Madam Mario Banlat Laban, nagato kinakusgan nga renowned journalist, Aiza Sonbongo Roby Ann from Australia. Albert here in Cebu City. Dili na dili naman dali karon makarimedyo, Ma'am Eli, lalo na't mukhang P si Boylet. Unsay pasabot ana letter P Federico. Isla og ilong murag ako man ron.
Zenny, magaling ako dyan, Ma'am Eli, watching from Cotabato. Shout out sa akong mga friends. Matalam, Happy New Year, everyone. Ayan, Ma'am Eli, kung meron kang 150 ka, mag-LDR ka. Ay, LRT man ang ipasabot. O, di ba na LDR? LRT. Alright, Ma'am Eli, shout out. Kung di mabasa yung mga shout out, type right balik ha. Lucy Maturan, watching from Bethesda. Ay, Bethesda. Kung saan ang lugar naman na, Bethesda. Hello, Ma'am Eli, Janet. Beautiful morning. Happy New Year, watching from Singapore. Ay, LDR. Jagka. Hello ka mo, Jagka. Pa-shout out sa mga anak ko nga si AJ o si Carl. Ang nakapait lang dyan sa LDR, Ma'am Eli, kay dool ka sa tintal. Ay, oo, dool yun ka sa tintal. Okay, wala may makamonitor baya nimo. Wala magalantaw nimo. Wala magpangutanan nimo. Wala mag-care nimo. Kaya nakapait ang LDR. Kaya nga, no? Usahay, ikaw rin ay concern. Sila wala, di ba, Jasmine Arevalo Nadins? Hindi ka magmumusta, di sa kakumustahon. Yan ang kapait. Pait pas panyawan nga gihimog shake. Confusion sa Daisy. Good morning sa akong pamilya sa Malaybalay. John Ray Paharon, Happy New Year. Salamat, Madam Jasmine, sa 50 stars. Madam Let, salamat sa 50 stars. Lola Murao from Japan. Ang kuan po, Ma'am Eli, ang LDR po, Ma'am Eli, kung panahon ko kabugnaw sa panahon, lisod kayo wala yung painit. Kung sa'y imo ikatambag, Ma'am Eli, kay para mag-init. Ay, pagdaob diha. Gretchen Gargar, watching City Station, Magatas, Sibulan. Ay, salamat, Magatas. Ay, Mami Con, mga good morning. Correct. Artit Ion. LDR ka ng 1 meter social distancing. Ay, sobra pa. Oo, kato mga LDR, wala sila kuyaw sa COVID. Oo, tinood na. Ay, Janet, ang mga LDR, ang mga naas na karon, wala sila kuyaw sa COVID. Kaya nga, no? Ayaw mas hinigog, walay ka dugsing-dugsing. Joy Ackley. Hi, Madam Joy Ackley. Good morning ka ni mo. Happy Monday. Joel Marianita. Shoutout ko sa akong hobby sa Canada, si Jizzle Himuta. Nakapanghimuta na ba ang tanan? Karina K. Saluma. Hi, Ma'am Eli, watching here in Amlan. Sa mga taga-Amlan, maayo nga bunta ganyan, maayo nga manding, maulanon nga madag-umon, no? Walang patutunguhan ng LDR. Ay, may patutunguhan yan, depende sa budget. Jasmine, walay friction, madam. Ay, oo, no. Kanang, for example, sa inyong mga lugar, kanang mag-snow. Cathy Tail, Jeffrey Tubog Kilnet, o, kanang mag-snow, kanang sa winter, spring, summer, or fall. Hi, Madam Let. Salamat sa 500 stars. Silvia Ibiang Ilula. Ay, manis si Madam Ibiang, kay sige naman siya ipagpainit. Ma'am Eli, walay forever. Naay forever, die. Depende sa budget. Ay, ako karon actually, ga-enjoy na ko sa forever. Ay. Oo, kaya dako na kong naabot sa stars. Nana ko'y pag-maintenance sa pamilya sa akong boyfriend. Ngayon na ko siya sigurado na dyan akong pamilya, Ma'am Eli, nga imo yung taga-ag-ayuda. Ay, di ko ta magbulag duha, aw. Ingon ana, rada ay ka-simple. Joke lang, no? Mga, balaan na mga stars, mga biton, yung gihatag ka na. Ako nagtigomon kay, mupagama na kong balay nga mansyon. Pero kinawayan ra para low budget. Ano ko'y kasabot nga engineer, ni ko engineer, mo budget ko 500,000. Sabi mo plano, 2 andanas. 4 ka buog, CR. Pati CR sa among earring o sa mga Persian cap. Duha ka kusina, ganahan ko na private nga kusina. Ay, kay Tali. Unya, ganahan ko kanamang kwarto, pulo ka buog. Oro master's bedroom. Ningon ang ako nga. Hi, Janet Laparan Sanchez. Ningon ako nga engineer nga giko nga, ma'am. Sa imong budget nga 500,000 dos andanas o sa imong ipang mention, lisod gyud kaayo na mamugna nang imong gi-imagine. Ningon ko nga okay ra kay kinawayan ra man. Basta eksakto ra guod og busaog. Para dili mga tikalboy. Salamat sa 100 stars, Madam Joy Ackley. Padayon ta sa inyo mga advices, no? So sa mga bago pa nga ni-join sa ato nga online karon, ang atong topic is unsa imong bation sa LDR relationship. Ay sa mga taga-Apolong, Valencia, Evis, Olasiman, Tilos, Olasiman families, Kalayugan, o Apolong, Valencia, watching here in Valencia, Apollo. Kang Maria Nova Tampos, pa-shoutout sa kong family, Ibabaw, Ubos, Kalami. Romarate family, Tampos family, Happy New Year. Joy Ackley, ma'am, stay cozy while watching Ma'am Eli, correct. Dulce, Managway, Masulom.
Usay madagway, masulong, usa man na siya itap. Ace cancer parto sa manang kamog yun, if you have chance, ayaw jud mo anang mga LDR kung naay chance good nga madala ninyo sa laing nasudad ag yun yung mga partner. Dili man sa ingon pero mas lami igud ang naa ka sa imong tapad ang imong nga hinigugma. Lahi ka na magadaot ka no, ikaw rin magtambal-tambal sa imong kaugalingon. Labi ng ting-snow, ting-bugnaw ang panahon kung panuhoton ka, walay mo hiyod-hiyod. Lami igud tong inig-hiyod-hiyod, naapoy gamay tigsong-tigsong. Tipsing-tipsing. Okay, mas maayo ka na automatic yun na. Galela family from Josie Galela. Hi. Si Chelsea ang buhot is kumbado. Family from Tagum City. Pariho ta gusto nga kawayan para cute ug dako ang loan. Di ba? Correct, madam. Ganahan kong kawayan. Kaya mo kong balay sa una before na siminto kawayan. Nagiaswat man og anay mo nang nasiminto. Para mapangag ang tanang mga termites. Love you sa the Tigiro. Hi, Idol. Sa mga Right family and Noy Nice family, gikan ka na kang love yous good. Ilisurat yung mga pangalan ng pang-ilis. Di na para daling mabasa. Marianita, LDR means lohod, daan, dira. Anahan kong mga lohod-lohod. Looy ang LDR, Madam Eli, kay Pirming Tangga-Uga. Banyo sila nag-ipikasinto. Ang Eli pa shoutout sa Orozagi family diya sa Tudila, Misamis Occidental. Antonio Diaz, maayong adlaw kanima. Pangag Jud ang anay, Ma'am Eli, pangag Jud. Hi Joanne, i-shoutout akong friends, Ma'am Eli, si Elmer Uliurin, Glyza Rafal, sila ta Prima Balyola, si Ate Liling sa Kalayugan, Valencia. Gikan kang atet, yun siya nga, kanang single kas New Year o Pasko, ayaw ka balaka kay naapay Valentine's Day. Pagkabot sa Valentine's Day, magpinusilay na lang, ta kay single maghihapong tang tanan. Unsa pa ba gipaabot, tanang okasyon single ta. Mang shave na lang ta para gilkan ta. Shave na lang makapagilok sa ako. Rex Canovas, hi, Josie. Nindot ang kawayan, Madam Ili, kay Bugnaw, Higdaan. Inood bitaw na no, makalandong ko sa una kanang, hi, Elaine Malanoy. Nakalandong ko sa una among balay kay kawayan pagod lami kay katulog sa bot naghanging-hangi. Nang katong panahon na to nakaanak migsiyam kabog tungod sa kabugnaw. Ay makapatinta lang kabugnaw sa kapanahon no, sa mga LDR diha ambot lang. So Hildy Rock shout out sa Arsenal family, Gildy family, Ken Ben kinsa nang pugihan nga nanilhig ako ng pag-umangko. I-love ko na lang tanan ayora ako mga pag-umangko ng sakop. Kakalabanin ko talaga ang buong pamilya. Single motor lang Adolfo Isem. Correct. Hasta motor kalingaw. Judi mo paminako, Ma'am Eling. Anong gahilak naman ka? Makabungol ang kamingaw. Merce Jill Fuentes Johnson. LDR. Layo. Dugay Remedyo. Joke. Inuod man guna. Pero you know what? There is something nice po anang LDR. Kada ba nga nakakasabik. Nakakapanabik-sabik. Ay. Agi ka kag-aluna sino ingon siya. Madam Eli pa dibati naman po sa akong papa happy 61st birthday papa na ako nga sa si Igon Placer Masbate. Oy, happy birthday kanimo tay. Kumusta ang gabi tay? Jonalisa, Ma'am Eli sa Sagsag Bagong Negros Oriental gibati na ko sa LDR tumang kami nga og sa tanang event. Solo flight raw ko dili nimo malayog kung tugnawon ka. Ay, pagduldol hag alognan para na kay mapiso-piso. Ma'am Eli, og masingle paghihapon sa Valentine's Day og sa uban pag celebration except lang sa Halloween. Di jud ka ana mael, di jud kami nga wala ng Halloween kay daghan mang padamgo nimo. Kaklarin Misamis Occidental, Hoyler family, Annabel Hoyler. Pabrienzo, nag-enjoy kog paminang. Pag-enjoy ra gyud diha. Para mawala mo ka LDR. Federico, nindot ang kawayan, Ma'am Eli, bugnaw kayo, mura kag naka-aircon. Oo, mura kag naka-aircon, pero tantong bagdon nimo puno po kag panuhot og pamaol kay ang mga lansang nanurok. Gusto ko murag Farmville. Oy, lami ka ng murag Farmville, ma'am. Magenti FL. Kana bang darohon ka? Daro po siya. Di naruhay mong duha. Pa-shout out, Marianeta, always excited. Salamat for another 200 stars, Madam Langlang Adolfo. Paulo Colonia Antiolo. Ma'am Eli, kanang LDR, Ma'am Eli, di yun ang malikayan kung maningkamot ka sa kinabuhi. And that's for real. Because everything has a purpose. You went abroad, you go to abroad. Because what you're thinking is for the greener pasture of the family. Hi, Madam Arlene.
Flying go credo. Hi, Madam Arlene. Diya sa Hong Kong. Regards sa ato mga kang banwa diha, no? Maura, Lara, everything has a purpose in life. So, kung mular ka na ka, Rodel, kang LDR, Ma'am Eli, mag-anad na lang og self-service. Hi, Giselle Sardido from Tagum City. Kanang self-service, di man sa ingon nga, it's a little bit rude. Vicky Gao, Madam Vicky Gao, Vicky G. Saito in Japan, makalingaw ni Ma'am Eli, pa-shoutout akong family sa Mutong, Dumaguete always. Salamat, Ma'am Vicky, sa mga Saito family sa Mutong. LDR kung lahi ragod imong ibati ipaipit na lang sa purtahan dili mangitag lain. Ay ato sang ibalik ang self-service. It's a little bit rude, it's a little bit more on sexuality if we will tackle the topic. That's part of it man po na, no? Kaysa, may nalagyan nga kaysa mo ato kas lain, ay self-service na lang Normal na lang all by myself, being Lando si Milita. Normal raman ko na siya, pero palabiid ay. Labi na wala kayong saktong kaon, wala kayong saktong sustansya. Uli na sa lawas, magniwang ka. Magluspad. Mura kag kulang og protina. Maghagas imong panit. Samot nagdili kami inom og milk. Samot nagdili ka mo kaon og something that it can bring back the energy that you've lost. Radilo Satil, salamat sa 25 stars. Sony, watching from Las Piñas City, Langlang Adolfo. Inyo ba mga ngalaw? Lara na laman, Lara. Sa taga Kalamansian Tanhay, sa Lara Lado Tercio family, salamat. Ay na may mga lado, madam, dito doon sa simbahan sa Kuan, Tanhay, Padulong Bais, mga lado. Anak mo mga lado kay mga ilado. Pa-shoutout pa may Eli, pang-good vibes na naman dyan. Celsa Bailo Martinez. So kung mag-LDR mo, dapat hugot ko imong bakos. Manay ginaingon nga kung nakay plano nga mo adto sa laing nasod, make sure nga you have already tightened your belt. Yeah, because every possibility is there. Wala ka balo human as we are, pero as much as possible nga makapugong ka sa itong kaugalingon. Kung naging hold on to the night. Sony, hi Sony, Angeline Job, madam, mamang murag ditulo na ni akong antop din sa patuloy. Gika kag Angeline, pasyata sa akong family dia sa Surigao, watching from Lapu-Lapu Federico, Montalban, Rodriguez, Rizal. O tinuod man na, human as we are. Ilara o ilado family man mi. O kung ilado ka, posible kang ilaron. Watching from below, Anthony, unya ka ng ina ng mga butang, kinalang ampo og yun ka. Prayer is the strongest aspect in life. Pag naka sa abroad especially, may itong mga klase sa type sa mga tao nga, bali perag stay at home. Edwin, as lang ko ikaw mag self-service po ka. Usahay, depende sa restaurant kung usa ilang protocol. Kung mingon ang restaurant nga it's a self-service, then I will do a self-service. Because according to our viewers, it's normal. But doing it everyday self-service is already abnormal. That is something that you need to change your lifestyle. Kada adlaw baya ko mag-watch nimo, salamat kaayo day. Magtuo ba day ko nga na pa day maglantaw ning nawunga. Lapad og bunalis nga dog ilong habil pa imo. It allowed siya 1,000 ship. Kagwapa, I miss you mama. Ay, Madam Kate Orcolio, ang akong amega nga swerte sa love life. Swerte sa career. Malinawon nga pagpuyo. Layo sa kasakit. Ikaw na gud. Mingaw na po ko nimo day. Tight na gyud akong belt, Madam Eli, mabuang na lang sila. Ako gyud kani ako giipoksihan naman ning ako. Nagpalaygit na pug ko. In kaso magmatintal man gani ko lang Arnold Rafa. Maglisod pag yun magkinaliay pagod usa gud makuha gud ang iunay nga grasya. Tao sobra kay wat nakabit-bit og sinsilyo ga amigo. Ha? Sirado. Tao sobra makita ta ha? Ha? Walay mga dulaan diri may mga bata diri mga gulang man. Sa mga siya mga sugilanon mga ka-friendship sa ato ang topic karon nga unsa imong bation kung aduna ka naa ka sa sitwasyon nga LDR. Ma'am Eli, pwede makibarter sa imong tanom diha sa imong likod ayaw day. Kay kabalo ka kanang tanom sa akong likod sa wala na swito sa akong kinabuhi, manindahay ko sa una sa Malatapay. Muna sila mga sobra-sobra na sila pero precious kaya na ako na kay every time makita ko it reminds me nga naning kamot kung pamaligag tanom sa una kay wala pa ko trabaho right after graduation o kana siya o kana murag cabbage ug kuan
Dahon. Wala ko na sila pang barter, miss kag pobre na kay ko diring dapit. Ma'am Eli, yam-yam sa mga walay kwarta, human sa New Year, Januel, human na may yam-yam dong. Is amakas panahon nga nangadji mi, wala ka nakasabat. Sa mamulihis na gamay sa atong topic nga LDR. No, naman ko yung mga butang sa kinabuhi that you do not need, basta, don't give up. Na di man dili na mag-give up. Love yun kayo na ako imong abil, Ma'am Eli. Magpahimo ra ko parehas iya. Ayaw, madam. Kaya ako sa una nalipay kung dako kong abil karon nagkadugay nagmahay ko kay kalas sa lipstick. Shout out ni Lula Husta sa akong ug kang tatay Bisimti diha sa Dumagiti gikan kang Langlang Adolfo Isip. Robilin sa mga Balingasag family, shout out. And Ma'am Eli, Jai Dalen, si Josh Lash kitsa silad akong asawa nga imong amiga, ma'am, palihog og pasibya, Ma'am Eli, correct. Nga gihidlaw na ko sa among mainiton nga gugpa. Sana all Jai Dalen. Gikan diris Brooks, Alberta. Ma'am, paitan ning natas hilayong dapit nanimpalad, tinuod ko na de. Inood ko niya de, Jai, kay kanang manimpalad, palad ra po'y makasulbad sa atong kamingaw. Tracy Ono, salamat kay sa 50 stars. Cisco Join Lumugso Bulfango. Edwin makalingaw jud kay ka madam kaming tanan diri pamahawan mag-elementary. MJ Elementary School sold out jud ka diri. Ay salamat kay Edwin Lamos Tikutanda. Ari ko mamboye. Isip ko kay akong mama ni Aga. Nganugong apil ang love life, ma. Pagsabwag diha og grasya, ma. Ay kabalo man jud kanako day Kate baga. Ay patong sa panahon nga ga-eskwela ko day kay nakatilaw jud og love life day ikaw suti jud kasigid day. Na magasod ang jud kanimo day because according to English day you are the epitome of a perfect love life. Tinuod na Jai kami sa una magka-batchmates mi pero dili kay migsuod atong sa college. Kay mga bright na sila. Dili kay kutig suod og mga bright kay abi pa lang. Pero mga kuha na sila dong dalis kanang Jai ka na mga buutan na sila niya mga makusgan po na sa among mga panahon sa una. Wala kay inom walay tumbahay. Tara. Robilin Raman parehos jud tag ngabil, Ma'am Eli. Kalas og lipstick pero mga gwapa man ta madam murag si Angelina Jolie. Ait jud kaayo no. Laging di naramdaman. Another 200 stars gikan kang Madam Let. Salamat kay Madam Let. Sheila May Kaluskusan, madam, wanted ko og BF, tabang. Abalo ka day, Lara, kung ganahan ka og BF, naaman ka ng misa pasalamat sa simbahan, napon ay panawagan, pwede dito ka. Pasahon man na, tulo kami sa misa sa buntag, first mass, second mass, og third mass. Kung dili pagyapon ka maswerte, anang tulo ka buok, napay anticipated mass pagkasabado. Kung wala pa dyan kay swerte, anong upat ka buok, inadlawan na lang alas 6 buntag nga misa. Ibente sa lugar kaya alas 5 ni alas 6. Kung nakita kag boyfriend day, dohana ta, it's a tie. A tie, tinai, batikolon, large intestine, small intestine, tungol, sulod sa ginhawa. Anang nga, sulod sa ginhawa. Shout out akong number, Ma'am Eli. Sige, kaya mo ng pustahan o sa mga ganahan. Rambol, Target Lara. Joy Ocom, amping pirmi, ikaw po day, amping day. Gina Cirque, pa-shout out Pasig City, maluoy ka na ako. Maram, naluoy gani ko ni mo. Manang gapaabot ko sa numero. Ay, Arlindo. Ang babayeng balawan. Ang babayeng dili makontinto. Ang babayeng sige nilagsalaag. Ambot na lang ikaw, Arlindo, na muna kang open country. Ay, Rodney, dire sa ayongon, hello. Looy ning LDR, Ma'am Eli, kay mangbal na lang ning amua. Iampo na laman na Aronil. Insa ng laki sa imong likod, ikaw Arlindo, makita kag lalaki dahil yung sukarap na imong mata. Ako na pag-umangkon day, ayaw pasagad day kay basig na. Ay Sir Densyo, dihaan sa municipality of Davao nga kay-endorse sa Twitter, makilabos sa edition, ang kami kagwako kita bihagong sapatos. Pag-ilan na abot niya ang senior high. Rovelyn Ranan, ex-France Kibat nga tuas Manila karon giikyas kay hadlok ipaminyo para maray mo dong. Ay tinuod maguna makahadlok magunang minyo ay labi na og ay kana di pa ka ready.
Mura kang nagpapriso, ana. Mura kang nagpapriso nga walay piyansa. Oo, mura kung dili pa ka sigurado, don't get it. Basta ayaw kasulod sa anong salag sa kaminyo. Don't enter the dragon the marriage life because once you are there, it's hard for you to step out. Kanihara ka, day lara. Usa kayong problema, day lara. Ipagawas ko na, day. Delia Barrera, maayong buntag mapili, looking fresh kaayo ka. Pulbo sa naday, dahil sikreto na ako, anang putag pahid. Ay ngarang na kadiring dapita, patay ligo. Aping permi sa pag-drive sa motor. Salamat kay Delia Barrera. Ikaw na gunang akong inahan nga kanunay nga nagpahimangno ka na. Akong inahan nga kanunay nagahataw og lamdag para kita mapaiway sa mga kadautan ng mga disgrasya. Estrella Aglaw, Crispy, Madam shout out. Ara man nimong kasaba na minaw hinuon ag arabo nimo sa hato tapad. Napit kinang arabo dia. Lagom na kaayo ning amua madam kay sige katuok. Ronel Arialano, ayaw po, maluoy po ka doon. Ayaw pong tok, ado ikaw kuno'y luok, kundi baka magpanglisngag. Ben, ganahan ko anang naghukas. Uy! Gadong, ayaw magpakita diha kay nauning mga panago mo diha. Hi, Tisusa, ang atong ka-friendship nga teacher, license by profession, Edmar Mantos. Fresh kayo ka, Merlix Taawa, Inta pa ring, Ma'am Eli. Malingaw dyan minimum maglanda sa ibang mga vlog. Salamat kay Inta. Pero balik ko sa atong topic nga LDR, kaya mo na pinaka-bottom line of our discussion for this online class no nga. Lisod yun ang mag-LDR. Kung kinahalang inyong pugnan, inyong mga kaugalingon nga di dyan mo matintal sa mga dautan. Maria Nova, sana nag-tender care, kami ani nakaharina. Napay lain, burak. Magamit og burak. Hi Madam Eli, Jerome, love you dong. Ano mga lalaki, usahay no, kusok kay mga I love you og mga bayod, pero sa tinuod nga love life. Budget in tawon, mingaw pa silent night. Jane Mayano, yo na Madam Eli, wanted kong BF. Kay ikahatag, nakaikahatag. Nangita mo lalaki, nangita po ko alang ihatag na ako, muna ako makitaan. Muagis ako na sa ako mga kamot. Lisura po ako nangita, dahil kami magpahimulos unsa man eh. Taken for granted, tama ko. Punggan jud ang uwag, Ma'am Eli, tinuod jud na sa til. Punggan jud na, kay mugo na yung magkapaguba sa relasyon. Ang gitawag og uwag. Okay nga no, pagka nang imamagong ibali ang word nga uwag, ang opposite word ano is guwa. Oh, guwa. Uwag. Agawo dia. Gawo. Edmar, lisod kaayo ang LDR, Ma'am Eli, way lami. Pwede pauli. Isa may ningon nimo. Lisod ng gamay ra ato kinabuhi talag sarap punta makatilaw. Mo na da John Well. Oh, Madam Eli, shout out po ko sa mga wala gihapon kabalik trabaho pait aying. Pait man gyud daw. Tanando pait do tanang sugilanon. Huktan ra ng mga LDR aron dili makaadto sa laing PC, makalingaw jud Ma'am Eli. Marianita. Ayog hukti. Ayog hukti, ayog luoka, ayog pugsa roje. Seriously speaking, kung ang tawag na gugma nimo, miss kapag ibotang na nimo dito, tumoy sa bulkang mayon. Ibotang pa nimo siyang apari, hulo, sulo. Na ikaw, tuwapong kas opposite side sa kuan, Luzon. Kung kamugyod, kung nagugmag yun. Oo, Aldrin, shout out sa taga-mid, Salip, madam. Jong Agulan, ang pangutana, nga naman ang mga babae, basta magpuro, nga no puti kayo na sila. Kaya siyempre, ikaw kung ipusto, hindi ka kamang luspad. Shoutout, ikaw laraga, niya rin mong number. Asa rin yung number, bigay pa-shoutout tayo na ko na. Sige yung maluoy, yung panihatag og numero. Mels Lopez, pa-shoutout. Okay, kay kasik mahon. Tara, mabalik na ko. Oy, kasik mahon kay ko kay basta gali na ning dagom dahil gikang gainit dahil pagbundag sa ulan ni akong sipon na magsipon ni akong sinus. Motokar dayon. Hi Richelle, here money. Ano ano makilay diha dahil kulog man kay Kilgabi from Cagayan de Oro. Ngano ang itlog sa laki dili man mainitan, itom lang gihapon. Ay mo na gitawag nato og friction. Oo, mulagom yun ang itlog sa lalaki, dili ni binastos nga istorya. Mulagom yun ang itlog sa lalaki, special bi tambok-tambok ang paa. Oo, maipit man siya dodong, munang normal na siyang explanation, pero kung niwang kakalagmitan sa mga niwang, dili man maig ang sa friction mo ng puti-puti ng ilang.
Sige diha, sa nangita og ka-textmate, kay di ay nangita ka-textmate, si Lara, kung sa mahitabo ni mo Lara, wak ko'y budol-budolon ka, wak ko'y labot Lara ha. O ang number ni Lara, 0935-066-3277, tay target 15, Rumble 20. Ay, Joanne Girule. Shoutout na nako Lara ha, wala ko'y utang ni mo day, mot-mot, maot. Hello ka ni Ma'am Eli, lisod kaayo ang LDR karong panahon na. Ilabi na kay daghang bigaon. Oy, social si Lara, choosy ka ha, 27 to 30. Wala na rong idara, day. Nangaminyo na tanan, dili man good tanan ililagom puti man. Sa tanan akong na-istorya, karon pagod ni-react si Madam Rufina. Affected siya sa lagom ug sa puti. Esquardo, pa-shoutout Ma'am Eli, unta diri, nako makitaan ang akong forever, Rinso the second. Uy, basil. Pinahot pa unta Rinso, makita ka, Pilip mo ko dong ha. Namili pag edad, tinuod ba yago na di iba Junwell, namili pag edad. Kaya po nang katungod, kayo mo na giningon, pustan mang mangayo kag lablay, pilian na po laman. Gikan kang Venric, Ma'am Eli, alayon kong shoutout ni Venus Julani Amores. Igunsa nimo si Hesocles Amores. Daghang gyud bigaon makapungot Febrizo Everly Daluyon. Ma'am Eli, makawalas ka lang imong live. God bless always, Ma'am Eli. Stay happy and healthy. Before ta proceed ako sang pasalamatan ang naghatag og stars. Mauna ni Roy kay napalong naman pud hinuan tamante mo basa ta pasalamat sa gahatag og mga stars. O pasaylo na kay ni akong screen tralala man ni akong screen oy. Goal masadaan niyo. Thank you so much for watching my friendship. Don't you forget to like and follow my page, Mom Ellie. And click subscribe to my YouTube channel, Mom Ellie. And don't forget to click notification para lagi po kayong updated sa aking mga latest upload na video. Maraming salamat po. Thank you so much at mabuhay po kayong lahat.